Ulo karon ang gihimong hot pursuit operation sa kapulisan sa Manolo Fortich. Human usa ka dinakpan sa illegal nga droga ang nakasibat pasado alas 4 sa hapon, Pebrero 9, 2026. Sa eksklusibong pakighinabay sa XFM News Team, kang Police Staff Master Sergeant Christian Dale G. Carlos, investigator sa Manolo Municipal Police Station, gikabutyag nga ang suspect nga misibat usa ka newly identified drug pusher sa lungsod nga Gila nga si Rolin Mark Ipanto Orlena kon alias Laking, residente sa Puro 4 Barangay San Miguel, sakop sa Naasoy nga lungsod. Matod ni Carlos nga pasaka na mga operatiba sa Manolo Police Station gikan nag-file og kaso apan miiskapo ang maong dinakpan pagabot ni ini sa maong estasyon. Putas yun natin. Ako yung pagbalik sir, nalagi ko tungod nga kumpiyansa sa siguro na nata sa mall na nanata sa sulod sa police station o ganang ako ang itawag nga area sa police station. Nahatagan og lubay nga pataka naman sa gikuanan sa puta. Padulong na ang tata sa tawang detention facility, patawang confidential facility station na nakaambak ang maong. Gikabutyag usab nga ang dinakpan nakaposas kini paingon sa korte apan pagbalik ni ini sa istasyon sa kapulisan tungod sa kumpiyansa nga anaa na sa sulod sa istasyon samtang pasaka naunta gikuhaan kini og posas aron isulod sa detention facility apan ang suspect nakakita og higayon og nisibat. Mga katropa, nangita ko ba og tsaa nga healthy Magsanton Gold Herbal Tea. Gikan na lamang sa 101.7 XFM Bukidnon alang sa nagiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Christian Bakyugon, XFM News.